kahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyoay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi. Adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus hadol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuli, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali. Sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga nasulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reforma. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reforma. Ang tingog sa reforma. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suki nga mga tigpaminaw, dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Dinhi sa XFM Cebu 88.3. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kininyong alagad kanginan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban nga na kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon aron usab sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios may kalabtanan sa ato nga kaluwasan. Kana siya mga kaigsunan gigiya kanato aron usab kita mahimo nga madugangan ang ato usab nga mga pagsusi, labi na usab sa Biblia mga kaigsunan aron usab nga kita mahimong andam sa umalabot o dili paninglan unya sa Dios kung maabot unya ang panahon mga kaigsunan nga siya mopadayag na. Salamat nining kay gayunan nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Gitagaan kitag maayong panglawas. Although kusog kaayong ulan mga kaygalaan sa gawas, pero sa gihapon dunay pamaagi ang Dios nga inyong alagad mga kaigsunan na wa matamis ulan nakahimo kita sa pag abot nining mga istasyon o makahimo sa pag-program nining gabi una medyo sa ato aga mga commuter o kanada ang mga riding public mga kaigsunan o sa ato aga mga kaigsunan nga mga nagabiyahe magbantay-bantay kita tungod kay ang sa pagkakaroon mga kaigsunan medyo kusog-kusog yun ang ulan unya baha na usab labi na bandas Kulon mga kaigalaan taga tuhod na o hapit na tagahawak ang tubig paggikan nako ganiha. So muna magmatngon kita mga kaigsunan magamping ta kanunay sa tawag mga pagbiyahe. Di ta malimot labi na mga nagamotorsiklo, di ta malimot mga higalas pag-ampos Ginoo sa di pa kita mugikan alang sa protection. Tungod kay dunay mga panghitabo mga kaigsunan. Bago hay lamang to nahitabo sa SRP. Medyo makasusubo gyud. Muna nga kinahanglan natong pag-amping o di ginato kalimtan pagpangaliya sa Dios aron usab nya sa dugang nga protection nga iyang ihatag gani kanato. Dun kay wa ta kasayod mga kaigsunan sa unahan unsay mga panghitabo muna nga wa tay angay nga dangpan, wala tay lain nga maduulan mga kaigsunan nga may nasayod sab sa atong kinabuhi. Atong itugyan niya ang tanan kay siya lamang ang labaw nga nasayod niya na. So alang sa itong mga higalag mga kaigsunan mo na akong ikapaabot nga kaninyo o kanunay magpasalamat ta sa Dios. Salamat usab sa tag-iya nining
maong istasyon mga kaigalaan. Si Doc Rimilito Oy kauban usab sa ato ang nagdumalaw sab dinhi mga istasyon, pinangunahan sab ni Sir John Lee Viking ato ang station manager. Og sa ato sab nga partner speakers lawak may line si Sir Louie Nakwa. Salamat sab kang Sir Romelo Nobinario o kang Ma'am Melona Nobinario, no? O gani dunay pagaymuon usab nila og mga adlaw mga kaigsunan alang usab sa pag-abli, no? Sa tawag tindahan, no? Alang usab sa mga produkto sa Yes to Health mga kaigalaan og mga kaigsunan. Og mayong gabi, no? Sa tanan nato ng mga tig paminaw, Happy New Week, no? Sa tanan nato ng mga kaigsunang mga Adventista na ilabi na sa mga tig paminaw nato o sa mga kaigsunan nga kanini ang kanunay sab nagapaminaw dinhi, no? Alas mga kaigalan ug mga kaigsunan sa mga gustong mopaabot sa ilahang mga concerns, sa ilahang mga pangutana, sa ilahang sab nga mga pagtimbaya, pinagi sa pag-text mga kaigsunan sa ato nga numero. Mo ni nga atong numero 0976-555-1008. Usbo nako sa mga higalag mga kaigsunan nato, no, nga kanini ang naalamang sa or kanini ang wa pa makakuha mga kaigsunan, no, sa ato nga numero. Mo ni atong numero 0976-555-100 dayon 8. Dali ra kay na memorize mga kaigsunan. 0976-5 dayon 100 dayon sunod mga kaigsunan is 8. Di ba ka, no, sa ato mga kaigalan ng mga kaigsunan, pwede ka mong mo-comment, no, sa inyo kanini ang mga pagtimbaya. Pwede ka mong mo-comment mga kaigsunan sa inyo mga pangutana. Ipaabot lang, no, dinhi sa ato usab nga program mga kaigsunan sa ato ang Facebook Live dinhi sa XFM Cebu 88.3, no, sa mga higalan natong mga kaigsunan diha. Ipaabot lang ninyo, ayaw kamo pagduha-duha mga kaigsunan, i-comment, no, kung kamo adunay boti timbaya, boto sab nga pangutana or gusto ninyo nga nipaklaro mga kaigsunan ang pagtuon or ato ang paghisgutan sab dinhi. Ato na tagaan pagtagad mga kaigsunan kutob sa atong mahimo, no, aton tubagon sumala sab sa inyo sab nga mga pangutana mga kaigalaan, no. So ipaabot lang og ato nang pagabasahon, no. Unya sa ato ang mga higalag mga kaigsunan nga narasab sa duol, no, pwede ka mong mobisita mga higala sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay, no. Pangita lamang, no, ang ato ang simbahan sa Seventh-day Adventist Reform Movement mga kaigsunan, no. Ang pinaka landmark niya mga kaigsunan, likod lamang sa may barangay hall, no. Adunay iskinita or adunay dalan pasulod mga kaigsunan, no, padong ato Treasureville or Treasureville mga kaigsunan. Na unahan niya na, no, muliko lang mo wala, no, before ang dead end. Gana mga kaigsunan inyong makaplagan, no, ang ato ang sub nga opisina, ang ato simbahan sab diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, siyudad sa Talisay. Now sa pagpadayon mga kaigalan ug mga kaigsunan, sa dili pa ta magtuon, ato nang ato itugyan sa atong labang makagaho mga kaigsunan ang giyaw sab pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit, ani ano sab ang imong alagad nining kagabion. Amino sab magatuki sa imong mga pulong, hinaut lamang nga imong giya. Langit nun nga kaalam igahatag mo sab nga ni sa imong alagad o gayon manusab sa mga tigpaminaw nga sa matag pulong among mapatalinghugan, among matun-an, iniusab amo nga makinabuhian. Ikaw lamang magapanalangin kanila ug magadugang paggiya ug paglamdag nga sa diin sa kadunay magasusis kamaturan usab makaplagan kini ug sab kami mahimong andam unya
sa pagpadayag sa imong bugtong anak og yan ng langit nga among gihandom kami usab makahimo sa pag nganha ni ana. Ikaw lamang magapagkamaayo labi na sa ilahang mga panginabuhian o yun man sa tag-iyan ini mong istasyon o sa mga nagadumala ni ini. Ang tanan akong isalig og kitugyan gila umang madawat sa ngalan ni Jesus nga mong manuluwas. Amen. May gabi diha kang Leolyn Timpungko, no? Matod pa niya, hi there, ha? Mayong gabi sab diha kanimo or kamusta? Sir, mayong pagpaminaw, pag-view sab dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. Mayong sab kang Jolina Ambi. Mayong gabi po, Brother Aldrin, watching live from Mindanao, Ipil, Zamboanga. God bless you po. Salamat kayo, no, sa imong pagpaminaw. O hinaut niyang Dios magpanalangin kanimo, no, samtang nga namaminaw sab dinhi sa atong programa ang tingog sa reformasyon. Nini nga kagabion mga higala, no, ato lang i-reviews makadali o makadiyot mga kaigsunan ang atong nahisgutan sab sa gabi mga kahigalaan. Kini naghisgot may tungod sa pagtintal ni Kristo o unsa may papel ni ini mga kahigalaan ngadto sa planos kaluwasan. Nasayod ta mga kaigsunan nga si Kristo samtang dinhi siya sa kalibutan sa mayang gihimo. Siya mituman sa mga balaod mga kahigalaan gani matud pa niya sa atong gisgutan gabi sa Matthew mga kaigsunan 5:17 og 18 kung wa ko masayop. Siya magkanayon mga kaigsunan nga siya wala moanhis pagbungkag sa kasuguan ni sa mga manalagna kundili mianhi siya aron sa pagtuman mga kaigsunan. Matthew 5 versikulo 17 ug 18. So mo na hinungdan nga dili or imposible mga kaigsunan na nga si Kristo mosupak sa balaod mga kaigsunan, no? O usana ni ana kung siya ugaling man masayop or mo tugyan sa iyang kaugalingon sa pagtintal mga kaigsunan ni Satanas, bisan usa lamang usa lang kapag tintal mga kaigsunan muyeld gani si Kristo, mutugyan gani siyang kaugalingon, ang mahitabo mga kaigsunan sa atong gisgutan gabi dili nagyod siya eternal kuan mga kaigsunan nagisgutan gabi no, atong gisgutan nga mahimulag na gayod siya sa hingpit sa iyahang amhan, no. Temporaryo na himulag siya mga kaigsunan tungod kay siya mibiya man sa langit aron nga tubson kita nga mga makasasala. Pero kung ugaling magmalampuson siya mga kaigsunan mo na makabaton ta og kaluwasan. So kung siya mo na iyahang gibilin nga sulundan mga kaigsunan, kung siya nagmatinumanon man sa kabubuton siyang amahan samtang dinhi siya sa kalibutan, sumala pa iya kining gibilin nga sulundan nato mga kaigsunan nga kita usab mo sunod sa iyahang mga usab niya mga gibilin nga mga sumbanan mga kaigsunan. So monay angay nato nga pamalandungan. Gani matod pa sa usa ka komentaryo mga kaigsunan, would that we could comprehend the significance of the words Christ suffered being tempted while he was free from the taint of sin. The refined sensibility of his holy nature rendered contact with evil unspeakably painful to him. Yet, with human nature upon him, he met the arch-apostate face to face and single-handed withstood the foe of his throne. Not even by a thought could Christ be brought to yield to the power of temptation. Satan finds in human hearts some point where he can gain a foothold.
Some sinful desire is cherished, by means of which his temptations assert their power. But Christ declare of himself, the prince of this world cometh and hath nothing in me. The storms of temptations burst upon him, but they could not cause him to swerve from his allegiance to God. Muna'y nakanindot mga kaigalaan, no? Kay si Kristo or ang gihimo nining prinsipe, nining maong kalibutan mga kaigalaan o mga kaigsunan, sumala pa dili makapa takli no sa iyahang allegiance ngadto sa Ginoo. Siya pagkamatinud-anon. May gabi kang Doc Algie Bakla no nga nag-view sub or na nihapit no sa ato sub nga Facebook live nining gabi una. Og sa ato nga mga kaigsunan nga nag-view sub dinhi isgutan mga kaigalaan, not even by a thought could Christ be bold to yield the power of temptation. Kana ba nga portion mga kaigsunan na? Pero si Satanas, although no, sa ato mga kaigsunan nga nahulog nga kaliwat mga kaigsunan, siya nakahimo na gyud sa pagpundar no siya kung bisan pagani no kasing-kasing nato muna nga say kining atong kasing-kasing mga kaigsunan daghan kaayo og mga laraw nga dili maayo, no? Bisag i-deny pa nato o sa makadaghan mga kaigsunan dunay mga portion o dunay mga panahon nga dili maayo, no? Ang atong nastong kasing-kasing o bisan sa atong hunahuna mga kaigsunan. Tu kay Satanas nakapundar na manggod siya. Munay usas mga hinungdan mga kaigsunan nga si Kristo nagbilin siya og panigignan sa matag usa nato nga kaya sa usa ka tawo mga kaigalaan ang pagbantay sa kasuguan sa Dios. Christ in his humanity wrote out a perfect character. Kani agig review lagamay mga kaigsunan sa ato ang naisgutan usab gabi o sa nang labay nato nga mga pagtuon. So muna no, Christ in his humanity wrote out a perfect character, and this character he offers to impart to us. All our righteousness are as filthy rags. Malapas Isaiah 64 verse 6. So mo nag-i-offer ni Kristo mga kaigsunan iyang perfect character nga naon sa kano sa man niya nabuo mga kaigsunan. When he was here na as human mga kaigsunan, na asya din hinining kalibutan na. By his divine nature, perfect man, no? Pero in his humanity, on his human nature mga kaigsunan, Christ nakahulma siya og kitawag og perfect character. Everything that we of ourselves can do is defiled by sin, but the Son of God was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Sin is defined to be transgression of God's law, matod pas 1 Juan 3 versikulo 5 ug 4. But Christ was obedient to every requirement of the law. Kana nga panig-ingnan mga kaigsunan, maoy gibilin ni Kristo mga kahigalaan. Maoy iyahang gihatag kanato nga panig-ingnan aron atong sundon mga kaigsunan. So muna no, kinahanglan ato sab nga pamalandungan na nga bahin. Na unsa may tawag sa Biblia sa katawo nga nakahimo sa pagtuman sa balaod sa hingpit, no? O Roma 2 versikulo 13, kay dili ang tanan nagapatalingog sa kasuguan mo'y matarong sa tubangan sa Dios. Kun dili ang nagatuman sa kasuguan mo'y pagkamatarongon. Bot pasabot mga kaigsunan, ang Biblia naghisgot sa diya nga kita nagabantay sa kasuguan sa Dios, nagatuman sa kasuguan sa Dios, kita pagahimuong or pagamatarungon, no? 1 Juan 2 versikulo 1, mga anak ko, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron dili kamo managpakasala. Apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa amahan sa Kristo nga matarong.
So mo na gisgutan mga kaigsunan na agi og tapuson na tog tiwason gyud na tog review gamay no ang kinini ang atong gisgutan sa nang labay nato nga mga pagtuon. Katong naghisgot pa tungod sa pagtintal ni Kristo mga kaigsunan, siya gitintal sama kanato na as human. Kay kung wala siya wala siya gitintal mga kaigsunan, is not a perfect kana na ang surety alang nato. So niagi siya ni ana mga kaigsunan, nagmadaogon, then kita usab dunay kahigayunan nga magmadaogon mga kaigalaan. So muna no, agi review mga kaigalaan sa ato usab nga natun-an sa nanglabay nato nga mga pagtuon. Now, nini nga kagabion mga kaigsunan ato nga pagatun-an kini di ang kining pagsilyo ba sa mga linuwas mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Kanang gisgutan diha sa bugna mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Mao ning pagsilyo sa 44 mga kaigsunan or 144,000 no, nalipat ko Cebuano. So dinhi mga kaigsunan atong tun-an ang mahitungod sa ang pagpanilyo sa kanana ang 144,000. No, kita nagtuo mga kaigsunan or ang Seventh Day Adventist Reform Movement nagtuo mga kaigsunan nga ang pagpanilyo nagpasabot mga kaigsunan sa pagpasiguli sa kinaiya sa Dios, pinaagi sa ebanghelyo ni Kristo nga anaa ang kasuguan sa Dios ingon nga pundasyon diha sa pundok sa 144,000 nga mga tao niining katapusang mga adlaw. Nabagod ni mga kaigsunan nang agisgutan. Naana siya mga kaigalaan o mga kaigsunan ug maunay ato nga pagatun-an nining dapit sa kagabion no. Mabasa nato na mga kaigsunan ang giingon nato nga 144,000 mga kaigsunan sa Bugna City. Now naadiha ang portion mga kaigsunan no o naadiha ang atong hisgutanan nga angay sabdato no nga pamalandungan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Kini ba dunay koneksyon sa ato ang kapanahonan karon? Kini ba importante sa ato Kini ba siya angay natong tun-an mga kaigsunan? Ako moingon ninyo mga kaigsunan kini nindot jud kaayo nato ni nga pagatun-an. Kay nga naman dako nig kahimuan sa ato mga kaigsunan ato ning masabtan no kanang gisgutan dias Bugna City. Nagisgutan diha nga mga tao mga kaigsunan jutay ra. Bantayan nato na mga kaigsunan no. Masig mo ingon ta nga daghan man kaayo mi brad nya. Daghan na nga mga pangutana mga higala. Pero ato nga tun-an nini nga kagabhion mga kaigsunan kana nga mao nga suito. Pansadili pa no dunay mga portion usab ni ana no kanang gisgutan diha sa kung maghisgot tas pagsilyo mga kaigsunan o maghisgot kitag silyo doon na sab na sa Biblia mga kaigsunan nga may mahimong silyo usab sa iyahang katawhan. Gani naisgutan naman nato na ang portion ni ana sa uban natong mga pagtuon. Pero atong tan-awon ang Ezekiel 20 bersikulo 12 ngadto 20. No, diha sa unsang pasahi or pinasahi nga kasuguan mga kaigsunan, gipadayag sa Dios ang iyang silyo o patik. Asa sa Biblia or asa mabasa mga kaigsunan sa Biblia nga ang kasuguan sa Dios iyang gipadayag mga kaigsunan nga isip usa ka silyo or patik. Ang Ezekiel 20 bersikulo 12 laktaw ngadto 20 mga kaigsunan, ang Biblia nag-ingon atong basahon, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay
aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao si Hiyuba nga nagabalaan kanila. Kana nga porsyon mga kaigsunan na bersikulo 12 na gihatag niya ang iyang mga adlawng ipapahulay, sumala pa mamahimong timaan. Sa English mga kaigsunan, mahimong silyo, timaan, no? Patik tali sa Dios og ngadto kanila, aron nga kita makaila nga siya mao si Hiyuba nga nagabalaan kanila. Bersikulo 20, og balaana ang akong mga adlawng ipapahulay og sila mahimong usa ka timaan. Nagisgutan na sab, no? Bersikulo 20 mga kaigsunan gisubli or gisgutan, no? Ang usa ka timaan. Atong balikon. Og balaana ang akong mga adlawng ipapahulay og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Hiyuba nga inyong Dios. So kini siya mga kaigsunan, no, magisgutag silyo or patik mga kaigsunan, timaan, no, sa lain nga mga pinulungan. Kini mahimong timaan mga kaigsunan mo ning adlaw nga igpapahulay. So diha nga bahid mga kaigsunan makita nato, no, diha sa balaod sa Dios naa day diha mga kaigsunan makita ang timaan, mga kaigalaan, no, sa pag-ila kung kita ba iya sa Dios o nakailatan niya, no, mo nagisgutan sa Biblia. Now unsa man nga buluhaton ang gibuhat sa Dios, no, karon uban sa iyahang mga matinud-anon. Bugna kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto 8. Sa may gisgutan sab diha sa bugna magkaigsunan, og sa human niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nanagtindog sa upat ka pamag-ang sa yuta, nga ginapugngan nila ang upat ka hangin sa yuta, aron dili maghuyop ang hangin sa yuta ni sa dagat ni sa bisan unsang mga kahoy. So munay gibuhat sa Dios mga kaigsunan. Bersikulo 2, nakita ko nga misaka ang usa-usab ka manulunda gikan sa silangan, nga adunay patik sa Dios nga buhi, og nagasinggit sa taas nga tingog sa upat ka mga manulunda, nga kanila gihatag ang gahom sa pag-among-among sa yuta og sa dagat. Bersikulo 3, bugna 7 gihapon, no? Bersikulo 3, nga nagaingon, dili ninyo pag-among-amungan ang yuta ni ang dagat ni ang kakahuyan, hangtod nga mapatika namo ang mga ulipon sa Dios o sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. So umagisgot tagpatik mga kaigalaan, basa na nato niha ang Ezekiel 20 bersikulo 12 laktaw ngadto 20. Walay lain dito mga kaigsunan, motong naghisgot sa adlaw nga igpapahulay mo ni timaan sa katawhan sa Dios o kanila nga nagabantay niini. Ato na ning nahisgutan usab sa nang labay nato nga mga pagtuon nganong nga gitawag na siyag timaan o patik mga kaigsunan. Jurisdiction o katong pangalan sa tag-iya mga kaigsunan, unya iyahang jurisdiction tibuok kalibutan mga kaigsunan. So mo nay nagtimaan, no, nagpaila nga mo nay timaan or patik mga kaigalaan o mga kaigsunan. Og sumala pa adunay upat ka mga manulunda mga kaigsunan nga mo toy gitahasan nga mo toy mo buhi sa dihang buhian na nila mga kaigsunan, nagpugong, no, sa
mga kalamidad mga kaigsunan nga maabot sa yuta. Kay kung ugaling mabuhian to, di may tsura ang kalibutan mga kaigsunan. Pero gipugnan tungod kay wala pa sumala pas bersikulo 3 mga kaigsunan, wa pa patiki ang mga ulipon sa Dios, atong Dios diha sa ilang mga agtang. Bersikulo 4. Og nadungog ko ang kapid-an sa mga pinatikan, usa ka gatos kapatan og 4,000. So mo nay gidaghanon mga kagalaan, usa ka gatos kapatan og 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang banay sa mga anak ni Israel. Bersikulo 5. Sa banay ni Huda, mga kaigsunan, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Ruben, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Gad, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Aser, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Naphtali, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Manasis, napulo og 2,000 ang pinatikan. Bersikulo 7. Sa banay ni Simeon, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Levi, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Isakar, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Sibulon, napulo og 2,000, bersikulo 8 ang pinatikan. Nya sa banay ni Jose, napulo og 2,000 ang pinatikan. Sa banay ni Benjamin, napulo og 2,000 ang pinatikan. Unya ang Ezekiel 9, bersikulo 1 ngadto sa 6. Unya siya misinggit sa akong mga igdulongog uban ang usa ka makusog nga tingog nga nagaingon, paduulan ninyo kadtong nagabantay sa syudad ang tagsa-tagsa ka tawo uban ang iyang makalaglag nga hinagiban diha sa iyang mga kamot. Bersikulo 2. Ug aniya karon, ang unom ka tawo ng gula gikan sa lagianan sa ibabaw sa pultahan nga nahamutang paingon sa amihanan. Ang tagsa-tagsa ka tawo uban ang igpapatay nga hinagiban diha sa iyang mga kamot, ug ang usa ka tawo diha sa taliwala nila nga sinul-uban sa lino, uban ang sudlanan sa tinta sa magsusulat diha sa iyang kiliran. Og sila ming sulod og ming tingdog tupad sa halaran nga tumbaga. Bersikulo 3 sa Ezekiel mga kaigsunan 9, bersikulo 3. Og ang himaya sa Israel or sa Dios sa Israel mikayab gikan sa kirubin diin kini nahimutang sa ibabaw niini ngadto sa pagsulod mo sa balay, og siya mitawag sa tawo nga nagsapot og lino nga may sudlanan sa tinta sa magsusulat diha sa iyang kiliran. Bersikulo 4. Og siya miingon, og siya ba miingon kaniya, lumakaw ka latas sa taliwala sa Dios, sa syudad, no? Latas sa taliwala sa Jerusalem, og ibutang ang usa ka timaan sa mga agtang sa mga tawo nga nagapanghupaw og nagatyabaw tungod sa tanang mga dulumtanan nga ginabuhat sa taliwala niini. Kung mapansin ninyo mga kaigsunan, no, dinis bersikulo 4, dunay mga tao, no, nga gisilyuhan, gibutangan og silyo, timaan ang ilang mga agtang,
kadtong mga tawo nga nanaghupaw or nagapanghupaw o nagatiyabaw tungod sa mga dulumtanan nga ginabuhat sa taliwala niini. Katubang mga tawo mga kaigsunan nga naguol, nabalaka, na nahingawa mga kaigsunan sa mga panghitabo, gihimo nga mga kadautan mga kaigsunan nga gihimo sa mga katawhan. Kadto di ay sila mga kaigsunan mo ay pagapatikan sa ilahang mga agtang na butangan stimaan sa Dios mga kaigalaan. Versikulo 4, versikulo 5. Ezekiel mga kaigsunan, Ezekiel 9, versikulo 5. Og ngadto sa uban mingon siya sa akong pagdungog, lumakaw kamo sunod kaniya, latas sa syudad og manigbas kamo. Ayaw pagtuguti nga ang inyong mga mata magapagawas ni maluoy kamo. Aside di atong mga kaigalaan nga mga gisugo sa Dios mga kaigsunan, magapatik sa mga katawhan nga kanana ang nahingawa o nabalaka, na dunay pagtagad mga kaigsunan sa palibot tungod sa makasasala ni ini. Doon na sab siya gisugo na aron sa pagpanigbas ni atong mga tao nga wala usab wala mutuman sa kabubuton sa Dios. Versikulo 6. Patya gayod pagtibawas ang taong tigulang, ang lalaki nga batan-on ug ang ulay, og ang mga bata og ang mga babayi, apan ayaw pagduol kamo sa bisan kinsang tawo nga anaa kaniya, anaa ang timaan og sumogod kamo diha sa akong balaan nga puloy-anan. Unya gisugdan nila ang tigulang tao nga diha sa tubangan sa balay. Usa sa ato ang padayonon sa pagtuon ani ug mga adlaw mga kaigalaan mga kaigsunan, no? Yan abang portion mga kaigsunan kay lagi ang tagna nga gisgutan sab diha sa Bugna mga kaigsunan City versikulo 1 ngadto 8. Doon na may gipatikan, no? Doon na nay napatikan sumala pa. O gani naghisgot kato sa 12 ka banay sa Israel mga kaigsunan, no? Naghisgot sa mga anak ni Huda sa 10 og 2 ka mga anak ni Huda mga kaigsunan. Now kini ba sila bagayod ang nahimong napatikan niini? Ang kaliwat bagayod ni Huda mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Literal or kanana ang by blood mga kaigalaan. Kini mao nga tagna natuman ba ni ngadto kanila? Kana mo'y usa sa ato ang pamanandungan mga kaigalaan. Ug unsa may kalabtanan niini sa ato usab nga kaadlawan. Kana may atong tun-an mga kaigsunan sa sunod nato nga mga pagtuon o rugbang adlaw sa ato nga paghisgot usab niining mao nga kanini ang topiko, no? Pagsilyo sa kanini ang 144,000. So hinaut ko, no, mga kaigsunan ato ning padayonon ug bang adlaw mga kaigsunan atong tun-an pagmaayo. Do na bagyoy connection is ato alang bagyod nis ato or kita bagyod na ay natungna niini or nahuman na ni siya, nasilyuhan na ang mga anak, no, sumala man dinhi. Ato susihon mga kaigalaan kung kini ba may kalabtanan sa ato asab nga kapanahunan. Kanang gisgutan dias Bugna kapitulo 8 versikulo 1 kapitulo 7 versikulo 1 ngadto sa 8. Pero wa naman tay igo nga oras mga kaigalan aron sa bato nga hisgutan kini sa gisaad na nato, no? Ato ning padayonon ugma atong hisgutan mga kaigalaan
Kung doon na bagyod ni siya kalabtanan, doon na bagyod ni connection, doon na ba ni or apil bataan ni. Kay kung wa man tay apil no, di na nato ni isgutan no. Kana pasiuna lamang mga kaigalaan mga kaigsunan. Pero ugma ato nang hisgutan ang mahitungod usab niini nga topiko mga kaigalaan. Nasa dili pa ta magtapos, magampo na kita. Dalagon og silimbaho ng mga Dios nga naikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat ini kay gayunan imong gihatag sa imong alagad. Ikaw lamang magapanalangin. Labi na sa imong mga pulong nga among nasugdan usab sa pagtuon ining kagabion. Ikaw lamang magagiya sa mga tigpaminaw nga sab kini mahimong giya usab sa mga or mahimong inspirasyon sa among pagpangalagad nga labing dol diha kanimo. Ikaw lamang magapanalangin sa mga tigpaminaw sila mga panginabuhian. Ngayon sab sa tagian ini mong istasyon o sa mga nagadumalan ini. Kining tanan ang salig itugyan. Gilamang madawat sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalaan o mga kaigsunan dinhi sa tingog sa reformasyon in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.